O di dili mo di ka. 250. Ang dili man ka, 250 naman na. Daghan na kay na 250. 250. Ang bibi. Siya, bibi. Basa, kanir kaya ko ipabasa. Tagaan ako siya 50, pero ako sa ipabasa sa iya. Nises! Pagdali diha, mangayo mga kag 50, dali, basaha rin dali. Dili pwede nga mangayo kas kuha og walay pesta. Dali, dali. Dali, dali. Pagdali. Dali. Tata. Gaya eh. Di ba mula ka mga karon? Ha, di ba mula ka mga karon? Nagsit-sit sa. Pre, di ba mula ka mga pre? Oh. Gusto kayo kag 50, pre. Nagkara yung 50, pre, oh. Ha? Kita kas ko 50, pre. Perting daghana, 1, 2, 3. Ah, ibog siya ba 50. Oh, ibog siya. Tinag 50 gyud siya tanan, pero di na ako nihatag tanan nimo kay daghan ang pagkaayo. Now, kita ka. So, mga kag 50. Pre, gusto nimo 100 o 50? 100. 100. Oh, sige, unya na 150 ba to sabot kaniya. 50 ron to imingon. Ah. Pero na ako ipabasa sa imo, ah, pre. Ah. Basahan na, pre. Dili ko. Ha? Dili ko. Dili ko? Oh. Dili man ka di. Tarong ba basahan tarong. Dili ko gino. Dili gyud ka? Dili ka bunawat og 50, dili ka gusto og Dawat 50. oy. No, basahan ka di tarong. Dili ko. Dili man ka siya. Siya ganun. Dili man ka di. Ayaw, dili ko. Usba, usba, usba. Dili ko. Di ka dawat og 50? Dawat oy. Sayang kayo. 100 doon. 100 doon. 100. 100. Ay, sa gawire. Basa ha. Dili ko. Oh. Dili mo ka 150. 150. 100 gino. 150. Basa ha. Dili ko. Dili gyud ka? Oh, 200. 200. 200, 200. Tarunga, tarunga basa. Tarunga basa ha, tarunga. Pantayan akong kamot kami sige dagan nimo. Basa. 200 oh. Ang bibi. Ampe, kanina may akong ipabasa, ampe. 200, 200. Dili ko. Sure ka na, kadili jud ka na. Ambi gino. Ampe ba din na? Ampe ba din na? Ampe ba din na? Tarong ka galing, basa ampe din na. Dili ko. O di dili ba din ka? 250. Ang dili man ka, 250 naman na. Daghan na kayo na 250. 250. Ang bibi. Siya, bibi. Basa, kanir kaya ako ipabasa di mo, no? Dili ko gani. Dili. Wala tayo may mo na. Wala kay 250. Oh, bisa pagkanita na ako ihatag sa imo ah. Oh, basa usab. Dili ko. Ah, wala. Patay mahimo ana. Di man di ka di ay. Bisa pag 50 wala. Di ka balo mo basa. Sorry ka na Unsa lang. nila? Oh, dili ko. Ingon baga dili ka. Di ka na mo mangayo baga kuan nga gipabasa gi ka di dili ka. Di ba? Wa ayo ni, wa ayo ni. Mo bitaw ayo. Wala wala 50. Wala 50, wala 50. Di ba ka kabalo basa? Nya. Lakaw na mo nito kang. Oh, wala Ah? ni kwarta sis. Basta kwenta kay. Pabasahon ni mo og 250, 300 bisa pag-ihurot dili man gyud daw siya. Dayon sa una nimo. Pasmo tani sis. Pas mo. Di, wala. Wala. Ang bibi. Usa bibi. Usa pagbasa nimo ana? Dili ko. Ikaw basa ko. Dili sad ko. Dili ko. Dili ko. Dili mo nimo, di wala. Di ba wala tayo may mo ana.